Good evening, good morning sa laing lugar. Good morning, good evening diri sa Pinas. Yan na po ni sinanay basin sa akong channel. Karon na ako ibalita ninyo or istorya ninyo bahin sa ang kinabuhi sa una. Sa una guys, labing lisura na mo na baho ako sa Manila. Mananahi mo ko. Sige trabaho, bisan pa o kusugan dyan mulanip. Muubog ko sa baha. Aron lang makauli ko sa among mga alas 11 nas gabi kay traffic sa kusugan na nakaranas ka kog ingon ana nga nanarbaho sa Manila nga labihang lisura ning narbaho. Nag-antos in taon ko guys kay may lain pangita. Minsa napi adlaw nga og Sabado na gani or Bernes or Sabado. Wala ko kwarta nga ikatlite. Mamukong ko. Aron lang makaabot ko sa ahang destinasyon. Tinuod bitaw na guys. Na kaning basa ng sakyan kay naa may inspektor. Na nga ni inspektor nga mo sampang munaog ko sakay ko lain. Inana ko kamo kasasa sa una guys. Tungod kay labing lisura na mo ako ikaplite. Kung sakay ko og bus mana nga og Sabado na gani wala ko kwarta. Ngon ana di ang buhatan mangukon ko. Una nga di basulan na to ng tanan to hangin buhat ng mga sa guys. Tiguang na ko karon guys. Balik na medyo ko sa Ginoo. Ito ang mga binuhatan kaniyan. Ito pasayloon tapos Ginoo sa mga sa dyan guys. Agahanggi trabaho anitos. Kung bawang yun ay wide sales kay nasunog man na undang ang trabaho ito. Nibalhin ko dito sa Paranaque. Limbungan po itong ang amo dito guys. Kay ang amo ilaming tinglan 100 kada semana sa among SSS. Pero nadiskubrihan na karon nga nag-pension ako. Kuan ra voluntary ra agihom. Taba dapat 400 ang a month anto kay 100 man ang kaltas nila namo sa SSS. Kay voluntary ra man man sila counterpart. Madaya ang tag-ido sa yun ni white sales. Mga ito nga gamay ra ko pension. 1,009 ra ang pension sa SSS. Pero dakong kuwang gud na ini. Dakong kuwang ka adji palit lang bugas. Sundan ko sa kanang 1,000. Usaram rin na kaadlaw og butanan na ka nang mabunta guys. Mugas ko 100. Itlog na lamandaan, wa na asin, wa na mantika. Mana ko guys. Dako ko gasto buntang. Diyan kaon to fruit sundan po. Mga labing paitahang karon na naka-abroad na ang tagahangbanan sa ni uli kay wahinang danan sa panarbaho dito. Under the table ko na itawag na ito nga kanang wabay SSS. Ano si Jack karon? Wain tami kwarta. Lisod ka adyo. Ano nga bisag tiguang na ko guys karon pagkakaroon. Nahi lamang gihapon ko kay naman pa magtatahi kaluyan po sa Ginoo nga. Nakoy tahion. Yun ana ang Ginoo guys kamo jud mo tanaw sa tao wa na kanon mga salamat ko sa Ginoo nga bisan pag nanani mi nabuhi ng yapon mi taghuwat na kwaon mi ninja yung kinabuhi wa man tay mahimong kay kining tanan ija man ang pagbuot ija man ni atura man ang gihiwaman nga di ta kabuot mga
Nagsubay lang ko sa akong kaagi kaniyang tuba nga labing lisura ko hangtod karon nagantos ko panahi tungod sa ang mga anak kay gusto na ang mga anak nga makahatag ko nila og sa ilang panginahanglan. Yang sa tiguang na ko na naman ko gibati guys. Kapudso lang po kumutahe pero naamay mapatahe mo na lang gi. Adyo nang grab ni nga pagka mananahi. Okay. Kini na tiguang na litag panahe di na ko anak ko na ilado na ko sa mga tao nga manahi. Ang daganahin na umang patahe imbis tiguang na. Di na makakayo og duro. Isang guys. Gantos lang gyapon ko. Saan man ingani man ang kinabuhi. Wa ko'y mahimo. Basta ako may salig ra ko sa Ginoo. Man sa itong gihatag namo nga kahimtang ako'y mahimo. Hindi ko dito para sa Dominikanan guys nga nagsalin na sila silang mga anak kay na anay muhatag nila pero ako guys lahi ang kinabuhi sukan pa kaniyan to imbes ng kalingkawas ng tabis kalisan kay agangwa na kanganto Amerika wa man hinupinundan din sa panganto lisod ka adyo ang kahintang. Nganto lang siya sa Amerika. Ambot sa iyang anak. Paman siya sa mga anak siya sa pamilya. Bisan pag inaani ko guys. Makita magyapon ko. Bisan tiguang na ko. May taghuat sa kinabuhi. Salamat po. Sa Ginoo dako na isa kong gitaga kahibaw kayo wa pa ko nila tagay naning kahibaw sa pagpanahi na may paita dyan ng pangwarta binta mo karon kay wala mo patay mo kwarta ko di pare sa una nga kung ako tayon kaya ko na manahi yung daghan overtime karon na di na ko ka overtime kaya mag-overtime pa ko malunsan ako di na ko sige man kung inom vitamins pero di na tiguan na 69 na gud ko ron siyempre mo na magkalunsa ang lawas magsige pa ko overtime na naman ang ingon ani makita ginagmay katimbang-timbang ko dun sa imong pamaliton importante magapalit og bugas kapalit og asin kanang brown sugar mga unsa pa dayang pangkusina itlog kasagaran kay ini kabuntag itlog mura na maabot namo ganihan ang sudan min tinapa yung ganahan min nga kay dugay na min makakaag tinapa sige lang mag-itlog mura po tayo i-share ninyo guys sa kinabuhi daghan pa kong i-share guys anong mga kinabuhi labing lisura pero sa sunod na panahang vlog to guys manghinaot ko nga katunga ka magka-subscribe sa akong channel palihog kong subscribe guys inso pong like mo da mo comment anong kahibaw ko nga kamo ni subscribe mo sa akong channel daghang salamat sa inyong pagtan-aw guys good evening ninyong tanan daghang salamat
God bless ninyong tanan. Ginaot ko nga inyo magustuhan, inyo nagustuhan ang bahang vlog karong adlaw. Bye-bye ninyo. Manaot ko nga i-subscribe ko ninyo guys.